Daghan sa mga tao karon ug bisan gani sa mga magtotoo, sa mga Kristohanon nga dali kayo nga mo surrender bisan pa man sa mga sitwasyon nga modangat, labi na mga dagko mga sitwasyon, mga malisod. Apan kun atong sudungon kining mga tanom, mga sagbot, ato makita nga daw sa gipasagdan lang na diha, wala na siya nagtagad, walay nagatiman. Pero atong makita ug masabot kung makakuha tag pagdulunan nga sila wala mo surrender. Bisan kun gibaliwala na sila sa katilingban, apan wala sila musibog. Padayon ang kinabuhi. Mausap kitang mga labi na mga katawhan sa tong buhi nga Dios, padayon gid ta. Dili ta muhunong, padayon ang ato ang pagbakigbisog labi na diha sa atong pagtuo kay do na gitay ganting madawat sa unahan.